Bantay. Anong gipulayas mo ko ninyo dire? Ano? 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 Salmo Kapitulo 23, versikulo 1 hangtod sa versikulo 6. Nagaluhan kinid ang Ginoo atong magbalantay. Ang Ginoo mong akong magbalantay ug walay nagkulang kanako. Nagpakimaluoy kami kanimo Dios og magbalantay og himuon mo kining balaya nga malig-on taguanan og siguro nga puloy-anan sa iyang pumupuyo, labi na nining balay ni Mr. and Mrs. Umas ug sa tanang nagapuyo niini. In the name of Jesus Christ, I command thee, thou evil spirits and creatures in this house, get out and swiftly go away and never return forever. With the smoke of this incense, vanish from this house forever. Amen. Basa, Salmo 84. Salmo 84, versikulo 1 hangtod sa katapusan. Nagaluhan kinid ang handog pag-adto sa balay sa Dios. Pagkatahong gayud sa imong templo o ginagawa. Gusto kayo kung umadto dito, nangandoy ako sa walang sa templo sa Ginoo. Nag-awit sa kaliway ang tibukong kalag-alang sa Diyos. Bisan gani mga guryon nagbuhat og sabat. Kung ang mga sayaw may kaugalingong kuyanan. Butang nila ang ilang mga piso dool sa imong mga laran. O Ginoo labing tumanan, ang hari ug akong Dios. Pagka malipayon sa mga nagpuyo sa imong templo. Awit og mga paglaig kanito. Pagka malipayon sa mga tao kan sa kusog manikan kanimo buot silang muduaw sa bukid sa paglatas nila. Suko siya kasi sa pasadlong din. Nagkadugang ang ilang kusog, nakita nila sa siko. Hindi ako niya pasadlong. Pamatiya ang tao ng akong pag-antaw ginawa, Diyos na labing gamanan. Patalingin ang Diyos ng Jiko. O Diyos, panalingin ang among hari, ang hari nga imong gili. Ang usang adlaw diha sa imong templo, mas mayo pa kay sa usa ka libog adlaw dito sa langing dapit. O palabihon ko, bago diha sa gangaan sa balay sa akong Diyos. Kaysa pagpuyo sa mga balay sa mga dapat. Ang Ginoo Man, baka man. Jesus. Bantay. lagi sa kanang Anong gipulayas mo ko ninyo dire? Ano? salig ka na. Ano? Di ka mo sulod ng balay. Hindi man nimo nito sinyanan ng balay. Sa Tortodolium, Cristo mi gusto. Unang, mangkuan ka na. Gi. Exiditum, Dominum, Sanctum, Igusum. Ulo ni Dimar ko. Ang lambi, ang lambi. Awit. Mo ginang pabusing. Balik dito sa iyo.
Hawa na gani. Ana, di na ka pwede makasulod dali. Uli na dito sa imong gipuyan. Anong mo sulod man kagbalay? Sige ba niyo? Ha? Ang mga kapre dili mo sulod og tao. Ano mo sulod man kagbalay? Mo sulod kag tao. Ha? Saban. Pagwag kang sa mga kaway. Sigirat yung salba, bendiksyon. Tugata, igusum, sigirat. Yung Gigi, Espiritum Sanctum. Tugata, igusum, salba. Pahawa. Lah, ayang ulo. Kuy, yang ulo. Kuha na ba ni kayang ulo? Ipakaw rin yan to. Kuha na ni. Pakong yang ulo sa minto. Hawain na, hawain. Pagawag tangon mo. Pahawa. Ayang pag-anan. Amahan. Urak. Ikaw ang magatugyan kaniya. Kasi man urak. Urak. Kasi man. Dara, dara. Dara, dara. Ah. Wala. Hugas man. Hugas din siya. Kang hugas dali. Paswa ay. Di ko ba nandar? Undang sa. Sa lain na tayo. Hugas siya. This is an anointed house in the name of the Lord, Prince of Peace. Amen. Ang Diyos sa mga Diyos, Hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo, ang atong mga nga walay katapusan, magapanalangin, bibindisyon ka natong tanan, kailabi na sa tibok panibalay, tanang nagapuyo na ini, kung sa tanang katawhan nga gigamit alang sa mga dili maayong butang hinaot nga Ginoo ikaw magabagabgula kanila o magapapas kanila nining dapita. Kining tanan Ginoo mong gisalig gilawman gipasalamatan pinaagi sa imong balaan nga ngalan nga si Ginoong Jesucristo. Amen. Sa ngalan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Bantay ka nindo si urak. Pasang kuan sa inday di patuo mama. Pasay. Di patuo. Kuaya. Siam. Adi ya. Duatang.